Nagkahiusa ang mga ahensya sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Provincial Fishery Office, Municipal Agriculture Office kung Magro Mawab, Magro New Bataan, Magro Mako, Magro Mabini, Magro Pantukan, Bantay Dagat Pantukan, Barangay Agricultural Extension Worker Pantukan ug Barangay Agricultural Extension Worker Mabini sa Davao de Oro sa pagpananom og mangrove sa coastal areas sa Barangay Tibagon sa lungsod sa Pantukan atol sa mangrove tree planting activity kagahapon Mayo 31 nga culmination program sa usa ka bulan nga selebrasyon sa Farmers and Fisher Folks Month sa probinsya. Giorganisa sa Provincial Local Government Unit ang aktibidad pinaagi sa Provincial Agriculturist Office ug nagkadaiyang ahensya sa gobyerno. 2,000 ka mga mangrove seedlings ang natanom ato sa aktibidad sa tinguha nga ma-restore ug maprotektahan ang ecosystems sa coastal areas. Adunay mahinungdanon nga papel ang mangrove sa pagpanalipod sa baybayon ug barriers batok sa mga bagyo ug magsilbi sab kining puy-anan ug pangitlugan sa mga isda ug uban pang marine species. Gipadayag sa mga ahensya nga magpadayon ng ilang advokasya alang sa konserbasyon sa natural resources ug sa pag-promote sa greener future kung lunhaw nga umaabot alang sa Davao de Oro. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.